One TV Patrol. Laing bahin, Aumoda nangulo sa Coastal Cleanup Drive sa Coastal Bypass Road. May ani o pagdayeg sa Asenso Osamis Administration ang baguhay lang gipahigayon nga Coastal Cleanup Drive sa Coastal Bypass Road nga gipanguluhan sa Aumoda o Asenso Osamis Motor Operators Drivers Association dili pa lang dugay. Ang Coastal Cleanup Drive sa Aumoda nagsugod gikan sa may baybayon sa Baybay Santa Cruz hangtod sa pinakatumoy nga bahin sa Baybay o sa Bypass Road sa Barangay Malaobang. Matod pa sa Federated President sa Aumoda nga si Jorlan Moralion nga ang gihimo sa Aumoda, commitment kini sa ilang sektor isip pagsuporta sa Asenso Osamis Administration bisan sa ingon nilang nga aktibidad. Napili ang Coastal Bypass Road nga maoy una nilang gipahigayonan sa community service gumikan kay tipikog bahin kini sa tourist destination o attraction sa Osamis din usa sa mga labyanan sa mga traveler sa Osamis. So maabot pa nga mga adlaw doon apay mahitabong community service nga himuon sa Aumoda labi na sa cleanup drive activity. Si Konsehal Archie Romero nga maoy chairman sa Committee on Transportation og SWIMO Head Engineer Titis Borge nisaksi sa maong aktibidad sa Aumoda. One TV Patrol.